As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ngadto sa Ginoo nga tagaan og kalinaw, kahusay ang mga nasod sa kalibutan, labi na gid dinhi sa atong nasod, nga ang atong mga leaders sa gobyerno o sa simbahan magtan-aw kanunay sa kaluwasan sa mga kabos o mga nanag-antos. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig palit sa atong slots, ato sang iampo nga hatagan untag kaayuhan sa ilang lawas o kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga naghiusa sa mga hunahuna sa mga magtutuo, himua nga ang mga tao mahigugma unta sa imong gisugo o mangandoy sa imong gisaad aron taliwala sa kausaban sa kalibutan, among ibutang ang among mga kasing-kasing diin anaa ang matuod nga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga dili Hudiyo ug ang mga Hudiyo, ingon man ang ilang mga pangulo, nagkauyon pagpanamastamas ug pagbato sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles, nangagyo sila didto sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia ug sa kasikbit nga kayutaan. Didto giwali nila ang maayong balita. Didto sa Listra may bakol nga sukad pa sa iyang pagkatao, wala gayud makalakaw. Naglingkod siya ug namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya ug sa ingon niini mahimong ayuhon, busa gitutukan siya ni Pablo sa makusog nga tingog giingnan tindog. Milukso ang bakol ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Lycaonianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao. Ug ilang gianggaag si Yus si Bernabe ug Hermes si Pablo, kay siya man ang tigpamaba.
ang pari ni Siyos kansang templo didto sa gawas sa lungsod, nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tawo buot muhalad niini ngadto sa mga apostoles. Sa pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo, sa buot nilang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa taliwala sa katawhan ug misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Kami mga tao lamang sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita, aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang, ug mudangop kamo sa Dios nga buhi, nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaan niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagmatuod sa iyang kaugalingon, pinaagi sa maayong mga butang nga iyang gibuhat. Naghatag siya kaninyog ulan ug mga abot sa yuta sa hustong panahon, ug gihatagan kamo niyag pagkaon ug gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala og mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili ka namo, O Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo, O Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo, O Ginoo, dili ka namo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran, nganong muingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Diyos. Dili ka namo, O Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Diyos anaa sa langit, bisan unsay ang gusto iyang buhaton. Ang ilang mga Diyos-Diyos, plata ug bulawang, mga binuhat sa kamot sa mga tao. Dili ka namo, O Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya.
Panalanginan unta kamo sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang langit mao'y langit sa Ginoo, apan ang yuta iyang gihatag ngadto sa mga anak sa mga tao. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man lang kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo, mahigugma kaniya ang akong amahan, ug ang akong amahan ug ako moanha, ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Hangtod karon nagsigi pa og hinisgutay, nagsigi pa og analyze ang atong katawhan, labi na gyud ang mga political analysts sa nahitabong midterm elections o naagyoy mga panaway, naasay mga pagdaig. Og tungod ni kay kanimanggong eleksyon, mao ni ang panahon nga magpaila ang kandidato sa katawhan o buot nila nga sila maoy ituboy aron palingkuron sa mga lingkuranan sa inkutisyon gahom nga tawhanon dinhis kalibutan. Pero dili gud unta na gahom kung dili
obligasyon. Mao bitang gitawag nag-office, opisina kay lugar na nga gitawag og buhatan diin ka magtrabaho. Pero lahi man ang panghuna-huna sa mga naglingkod kasagaran, ang ilang gitan-aw ana gahom, authority. Ana, mao nang gailog ang uban ana, daghan ang nag-ilog, mugasto og milyon-milyon, bilyon-bilyon para lang maangkon ang maong lingkuranan. Pero sa kang Kristo, ang paagi aron makalingkod tag lingkuranan or makadawata og gahom og authority nga ang mga tao muyukbo nato, lahi ang iyang pamaagi. Sa tan-aw nako kun mao ni atong sundon, wa gyud gasto. Way gasto. Unsa may iyang giingon, mahigugma ra gyud ta niya. Kana ra gyud, mahigugma ta sa Ginoo. Nya inig higugma nato sa Ginoo, matud pa niya, ako mopuyo diha nimo, nya ang ako sang amahan mopuyo diha nimo, ang Espiritu Santo mukunsad sa diha nimo. Sa ato pa, ang Ginoo mopuyo nato. So na natay gahom, na natay authority, na apagid tay kalipay, kalinaw og kabalaan. Kani karong nangapili, kanang nakalingkod, nananay gahom, pero di ko motoo nga silang tanan malinawon. Nge, pangutan-an ninyo karon ang nakadaog, malinawon. Ha? Malinawon pa na, nga sigihan na sad kag batikos aning mga publiko. Sigihan ka, labi na ay social media, gamay lang nimong lihok, tuan na, gipikhan na ka. Rabi nag mga naasag kay buhaton nga murag para ragis imong kaugalingon, basta. Nya dayon ra ba sila kasuko? Mao bitaw to ipatawag dayon ang mga vloggers ana, ipang-contempt, hadlokon, ipapriso ana. Normal man na kay ning lingkod man kadihas publiko. Para nako pare, nagwali ko dinis publiko. Ang di ko mudawat og mga pagsaway na imudayeg, nasa mo saway kay public image man. Pero di ko ganahag public image, sabi di, magminyo ako sa madre, magluklok mi dito suok, way manghilabot na mo. Anya kay magpari man, unyag sawayon, dayog yaw-yaw, nganong inyo kong sawayon. Mausad na, gikan sa konsihals barangay, abisan gani ka na mga BHW, mga barangay tanod, maglingkod-lingkod sa barangay, makatilaw yung kag istorya. No, muna, ang kalinaw wa diha, ang kalipay wa sa diha. Gawas lang kung ang maong opisyal sa gobyerno or opisyal sa simbahan nahigugmas Ginoong. Gi ko na belingay mong tupad. Ing na nahigugma kas Ginoo. Ing na kono. Higugmas Ginoo. Higugma? Wa mangi mulingi ang uban. Ug unsa may mga timailhan nga nahigugma tas Ginoo, gisulti sad ni Hesus ang pinakauna gyud nga timaan sa nahigugma niya. Matod pa niya dire, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanapo. Ang mudawat ug mutuman sa iyang mga sugo. Lain na sang lingi sa imong tupad, kablita gyud. Ing nadili ka magsupak-supak sa Ginoo, ing nakono di ka magsupak-supak. Ing nakanang imong color sa imong buhok, wa na magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Kanang purmas imong kilay karon, wa na magsupak-supak sa sugo sa Ginoo. Nagtuma na. Kanang colors imong naong nagtuma na sa pulong sa Ginoo. Kanarong imong koral sa imong balay nagtuma na sa sugo sa Ginoo. Kanang imong gipanggamit diha sa imong balay nagtuma na sa sugo sa Ginoo. Kanang paggamit nimo sa cellphone nagtuman pa na sa pulong sa Ginoo.
Kanang imo rong karelasyon, imong katipon sa imong kinabuhi, nagtuman pa na sa sugo os Ginoo. Kanang imong gisigihag text karon, magsigi pa mog video call, nagtuman pa na sugo os Ginoo. Ana, kanang imo karong paggamit sa imong kwarta, nagtuman pa na sa sugo os Ginoo. Atong sikapon kanang imong pag-maintain og pila ka buk anak imong gustos imong kinabuhi isip minyo nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang sige ka gamit ang mga kondo, mga pills, mga ayudi, apil pang abortion, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang mag same-sex union, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Kanang sige nimo paningil anang utang unya imog yung ikiha kay wa gyud kabayad, nagtuman pa na sugo sa Ginoo. Uy, tubag. Unya, kung di ta magtuman sa sugo sa Ginoo, unsa may mahitabo, nagtuman ta sa sugo sa demonyo. Ug unsa may ihatag sa demonyo nato, gahom sa kangit-ngit, muna kagubot. Kani bitaw karong atong kuana, impeachment na sad, mao na ilang gipreparahan. Hinaot unta nga pinaagi ni anang impeachment diin mo gasto na sad ang Pilipinas og dako kaayo nga kantidad. Hinaot unta nga katumana na sa sugo sa Ginoo, labi na gyud sa transparency. Og dili lang unta ang Office of the Vice President ang tagaan ni anang maong transparency or kuhaan og transparency. Iapil unta ang tanang opisina diin naggamit og dagkong kwarta sa atong panudlanan sa nasod, gikan sa presidente hangtod sa kapitan sa barangay na naggamit man og kwarta sa atong nasod. Iapil sad unta na og duki-duki aron kun angayang i-impeach, ipa-impeach pod. Now na to, pila na lang kabuk mahibilin ana nila. No? Uy, ari raman magtutok sa Office of the Vice President. Hilas-hilas na lang na. Akong tawag og hilas-hilas, kaya nga naman, hilas kaayo nga magsigi kag duki-duki anang 125 million na confidential fund, whereas na ay billions of confidential funds nga wa nimo duki-duki Hilas ba? Pareha gud nimo gud ka. Hilas biya nimo sikag panaway nako diri nga wa ko manilhig kanang imong balay gani mura naman nagbais ungo. O ana nimo. Hilas biya nimo manaway ka nako nga piyanga kog ilong gani mo din am gani na mahapit makita. Hilas biya nimo kana bang ayaw na lag panghilabot unta sa imong isig katao kay puling rana basig na ay troso sa imong mata. Basig mas dako pa ang imong sala. Isig na lang unta taog usisa. O unsaon na to pag usisa, giunsa nako pagtuman ang sugo sa Ginoo. Ana, maura na usisa. Tanawa, ang nagtuman sa sugo sa Ginoo, si Pablo o si Bernabe. Nagpuyo ang Ginoo diha nila, na nasilay gahom, ilang gipatindog ang bakol, naayo ang bakol. Unsay sunod? Na nasilay honor and authority. Ang mga tao, muhalad na nila. Nihangyo pagani sila. Ningon, ayaw mighalari kay mga tao rami. Nga nugutang isipon mininyo Ginoo. Ni-explain pagin silag maayo, nga maone ang Ginoo. Ayaw mi kay tao rami. Ang mga tao kunob, di yun patuo muhalad yun nga to nila. Kanindot unta ang ato mga politisyan, di na mo gamit og kwarta ba? Igo na lang silang mo presentar silang kaugalingon niya ang mga tao na mo pili niya naapag yung ingon ayaw kog pili ag presidente sa Pilipinas kay gusto ra ko senadora sa dili ikaw gyud ana unta no moabot ka na nato moabot na dili sa atong mga nangahimong Santo Papa wa gid ana nilay nang-apply ambot og naa baka no pero daghan kog nadunggan sa history sa simbahan labi na gito si anhing
Saint naman tingalin aron. John Paul the 23rd. Katong nagtiwas og himo sa kay si Saint John Paul the 6th man mo ay nag-una og himo sa Second Vatican Council. Ang mitiwas ana termino na ni John Paul the 23rd. Dili John Paul, John the 23rd. Ana. Sige gito siya ingon. Kanang kay gulang na po siya. Wa gid siya mag-expect siya. Sige sila butas yung dugay man jud kay nahuman. Di man pra karon kadali raman to nahuman. Ila dugay kayo. Ingon siya, stilan to para ba ko'y daghang mga misahanan dito sa akong diocese da. Ato na ning daogon eh. Dalian na niyo butar. Siya, wa gid siya pagkasunod na noong butasyon siya bitay gipili. Balibad siya eh. Ano giapil-apil man ko ninyo dinhi. Pero unsaon man gyud nga siya may gipili. Mo sa na ang gibati. Mo sa na ibation sa mga tao nga naay Ginoo. Mga mapaubsanon. Kanunay nagtan-aw sa ilang kaugalingon nga dili angayan. Pero kaning ato karong mga kasagaran sa na naglingkod sa atong nasod, feeling kay nila angayan sila. Feeling gyud kay nila nga angayan gid sila. Pero ang mga taong nagsunod sa Ginoo, humble. Parihan ni Mama Mary, humble. Lowly servant. Ngilingay mong tupad. Ingna, angayan kang musimba. Ingna angayan ka. Angayan ka karon nga musimba. Mga igsoon, di kita angayan nga mo atubang sa Ginoo. Labaw na gyud ko nga nagwali ko diri. Di gyud ko angayan. Daghan kay kog sala. Kung ikumparar iatubang kita sa Ginoo, makaingon kita di ko takos. Si Moses gusuna hapa gud siya si yuta kay di siya ganahan nga makakita sa naong sa Ginoo kay makasasala kay siya. Ingon ana ang mga tao nga naay Ginoo. Unsa titubag nato sa Salmo? Dili limot naman ako ato. Ano to? Dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang hibaya. Di kita takos. Takos ba ko nga moingon ninyo nga pamalit mo og slat? Takos? Dili sad ko takos. Pero kay gisugo man ko sa Ginoo ani para sa kaayuha simbahan, bahala nagpurti na ning uwawa, magpakatakos kog ingon pamalit mo og slat. Ang dili mo palit, wa magtuman sa sugo sa Ginoo. Pilaragod ni God's Healing and Deliverance Powers, GHDP. Atong halin, iabot nag 47,258. Naapay 22,742. 100 pesos lang per slot. Inka Father, di naman mi ka-afford ana kay nahurot naman tong ayuda. Di joke. Aning gamay man kay problema man kay mi. Ang mga tao panahon sa unang pagbasa naghalad sa ilang mga kwarta o mga abot ngadto sa mga apostoles. Nga naman, kay mataghalad nato, kay bao kita, ibalik ra nas Ginoo nato. Muna, sugo sa nas Ginoo. Nga ihatag ang tanan nga rin ako, kay hatagan sa tamo o gatusan kapilo. Muna, gusto mong maarang-arang inyong kahimtang, hala, pamalit mog slat. Dili ni akong pulong ha. Pulong nis Ginoo. Og na ay daghang proyba ani. Diha sa atong Biblia, labi na gitong byuda nga gihatag niya tanan katong dito sa templo o katong byuda nga ming atiman ni propeta Elias nga ang katapusan niyang harina iya gyapong giloto parang Elias. Wa mahutdi ana niya ang atong SBF dag kaning atong para sa kumbento 56,837 atong halin napay 3,163.
tag 500 pesos per slot. O paliton lang ni nato 600 kada semana. O kamong tanan mamalit ni ini, kitang tanan di ay, kay apil man sa kog palit. Ning buwan sa Mayo, mahurot na ni. Kini nalay katapusang slot nga akong ibaligya ninyo, samtang wala pa ma-final ang assignment. Kay posible man nga mawa na ko dinhi inig sunod assignment. Posible sang magpadayon. Kay naaman ta dito'y gi-request, dili tungod kay ganahan ko diring mo padayon, kung dili maikog ko sa mosunod nako nga akong pasahan nining dako pa kaing bayronon nga naapas mga 50 million. Maikog ko ba? Di na sayon nga atubangon. Pero kung hukom gyud nga papahawaon, ibalhin ko dire, di. Nganong dili man na amang gyapon mo nga mo bayad ana. So inyo lang na. Pero mao na, dili ko takos ni ini. Mao na, palitan na lang ni ninyong slot. Basig dili sad mo takos nga mo palit unta. Pero kay naa may gihatag ang Ginoo ninyong extra. Ako sad naa sa koy extra sa akong mga dupa-dupa na sa koy makuha. Ako sa ning ipalit sa dungan-dungan tagpalit in addition to our daily responsibilities, financial responsibilities. Atong iapil ang simbahan kay ni adinhi ang tuburan sa atong kaluwasan. Manindog ta. Mga igsuon, uban ang pagsalig sa mapaubsanong kasing-kasing muingon kita, Amahan, bantay kami kanunay. Amahan, bantay kami kanunay. Na ang simbahan magpuyo diha sa diwa sa ebanghelyo ug mangita sa kabubuton sa Dios diha sa iyang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Nga kitang tanan magbudlay alang sa hustisya ug sa tawhanong dignidad, ilabi na alang sa mga huyang ug sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Nga isip usa ka katilingban, buligan nato ang usag-usa aron magdasigay kita uban ang gugma ug ang kalumo nga gipakita sa Ginoo kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakitag hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Nga siya lang gudong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami kanunay. Makagagahom nga Dios dawata kining among mga pangamuyo, nagituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasukan
sayutang imong hipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan ginasing ka asing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkayag ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug mga halad. Himoa kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos Sa Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip
nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nakamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi ni ining sakramento sa Paskos pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga himaya. Nya mahitabo ra ni kining mga gahom o pagdaig kung magpaubos ta o magtuman kanunay sa mga sugo ni Kristo. Salamat sa nagtuban sa sugo ni Kristo nga nagsigig support nato pinaagis pagpamalit aning mga slots. Akong hangyo ninyo nga tabangan ni nato palit mahurot unta ni nato karong buwan sa Mayo. 600 ragyod ang duha ka slots. Nya gusto mo challenge 9,200 ang duha ka challenges nato aning ato mga slots. So atong pakpakan ang namalit natong slots. Salamat kayo. Atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, padayon sa mong suporta niini para doon na sa tay additional na income sa atong parokya niya, at the same time makapadayon ta og sabwag sa pagtulunan sa Ginoo. Sige lang yung view, like ug share, subscribe nining atong channel niya. Ang ato sang Facebook page para sa atong parokya, ang atong San Vicente Ferrer Paris Liloan.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kami. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon.